Okay. Agay, tabangi ko tay. Sakita tay. Naunsa man day ka dong? Pakos ba na kunday? Sakita eh, ipahakang ko sa banakon eh. Asa na si Tatay Pantay eh. Sakita na ko sa kulubot eh. At mo duty pamili ko lang Tatay Pantoy. Sakto sa kay Udto na ron siya ato nako. Pamangga magabos abi magduha mo gabok. Ito gurog di mo ko yung duhay. Ika rin naman ka na ko. Ay naman, nagagara ko diri. Ika rin naman ka na ko. Ay pagsalig nga duha mo gabok ay. Tukol ba ko yung duha? Sakita kayo. Ika rin naman ka na ko. Asa man imong duha? Ay duwa, ako naman usa. Ay sa nga duha mo kay mo gibanggaan ko niya mo pagsalig nga duha mo. Asa na yung Tatay Pantay eh. Si Tatay Pantoy katong magitan nga mananambal. Oh, Nara dito ato gi ko paingon. Ano man ay magpatambal ka Tatay Pantoy? matambal ko eh. Sakit eh kong lubot. Sakit mo lubot. Matambal kong tatay eh. Bako sa banakon. Ay magkuyog na lang tang duha kay ato mo kung Tatay Pantoy. Are tagi ning duha ka daan dire nya liko ta dis tuo. Ay duwa, usa naman na kadan. Ngawa ko na oh. Usa naman na kadan. Duha lagi na. Ako may taga dire sunod lang nako. Usa naman na kadan dito, ngawa. Duha lagi na. Dali na lang. Goy nay bay ni daw. Goy nay bay ni daw. Oras Tatay Pantoy og orasyon na daghang kay nagpatambal niya dayo. Dagan, usa naman na kabuok. Ay usa ka daghan na nila oh. Usa rin na kabuok ay. Ngawa ko na oh. Tanay, kisa kita kay kulubot. Ata na na. Wala natin ka Tatay Pantoy. Alay na boss. Tambalan na kang Tatay Pantoy. Ay, tabangi ko tay. Dong. Unsay gipamati sa lawas dong? Minsan pa kaya tay. Naunsa man day ka dong? Pakos ba na kunday? Asa man imong paak dong? Tay. Nay na format. Naaba kasi. Nabalay mo na. Dong. Ano man tayo magpatambal ka Tatay Pantoy? Matambal ko. Sakit eh kong lubot. Sakit mo lubot. Hindi pa ako sa kon. Sa doon. Dong. Usa ka doon. Duha mo na. Sa duha. Asa mong paak dong? Isa na. Pobre pero hilas, nga nagpagkawag mauwaw. Bisag uhaw ay kabutangan ng suwaw. Pobre pero hilas.